kaluoy o pagkamaayo sa Dios sa matagusan nato ka kinabuhi. So alang sa tanan tumasuking tigpaminaw, maayong buntag, maayong buntag, maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Kumusta nga to ang mga kaigsuonan diya sa kanginan, no? Diya sa tanan nga mga watchers, no? Sa mga tanan nga naga watch sa to ang Facebook Live. Ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan, no? Sa tanang mga katatayan, sa tanang mga kananayan, sa tanang mga kabataan, ulitaog dalagag, lulog-lula, no? Sa tanang mga kabalayan, no? Sa tanang pamilya, maayong buntag ka na itong tanan. I hope nga makadeklarar patas itong kaugalingon, no? Pag-ingon, ako buhi abtik madasigon. No, kay importante yung kayo igsuon, no? Sa ato ang matagusa kinabuhi. So, mga igsuon, kining ato ang pagpaabot. So, kaning ato ang 105.3 News FM, nagpaabot din kanunay o positibong balita. No, inubanan o uban sa pagunitay yun, no? Sa ato ang spin media. Oo, kaning kung ano siya, sa media platform isuon nung nagapaabot og mga positibong balita at sa mga katauhan. So walain nga mga positibong balita isuon nga ato ang digunitan unang-una sa tanan kining pulong sa Ginoo. No, kining pulong sa Ginoo nga gikinahanglan natong tanan. Okay, ang tao isuon ang kinahanglan gyud pulong sa Dios. So kining ato ang pulong isuon nga ginapaabot di lang ni kasugo ni sa tuang buhi nga Dios kundi inabagan o kanang gitukuran gid isuon sa tuang Republikanong balaod nun Republic Act 11163. Mao nang alang sa kasayuran sa mga individual nga mga Pilipino labi na gyud diha sa mga area nga karon pa nato nasudlan, no? Kanilang yung tao nga wala pa nasayod, inosente pa o ignorante pa sa usa ka balaod, di magyud na siya maka handle dayon sa iyang gibati, no? Kay labi nag una-una niya nga nakatugaw, mo reklamo gyud na siya, no? Pero nakabalo na ta nga di ay balaod din sa igsuon sa tuang batakang balaod din sa ilalom sa nasod sa Pilipinas, no? Ato siyang irespeto. Kung ano mang kadlawon man nato ning kahimo tungod kay intact pa ang mga pamilya, intact pa ang mga tatay, mga nanay, mga kabataan o kanang naa sa sulod sa panimalay, intact pa igsuon, kumpleto pa. Siguro maingunta nga ang inyong ang usa ka pamilya nagadaiya baya ang mga kuano, nagadaiya ang mga sitwasyon na pamilya nga murag wa kay problema. May problema kay sa mga anak, may problema kay sa bana, may problema kay sa asawa, no? Pero dili tanan nga mga pamilya ingon ana ang kahimtang. Anay pamilya ison ang kahimtang yun. Grabe ang mga anak, na problema gyud sa mga anak, ang mga ginikanan problema kay silang mga anak. Na ay pamilya nga ang bana nagproblema sa iyang asawa. Aman ang mga anak nagproblema kay silang mga ginikanan, no? Anay mga asawa nagproblema kay silang bana. Dili na kanaya jud isuon ang mga sitwasyon, no? Mao nang kung ikaw sa kapamilya nga murag hapsay imong panimalay, mao nang maingon ka nga wa man ko ning hinahanglan ana kay kaning amo ang kahimtang okay man ni wa man kasi nabtanay man sa panimalay, isuon dili kay nga ana ang uban, no? Daghan ang pamilya nga naay mga problema. So kaning among pagpaabot isuon, muhupay ni sa mga naay mga problema. Mutulid ni sanay mga problema, no? Mao nang kung ikaw murag sa imong tan-aw na kay kanang hinahanglan pero daghay nang hinahanglan. Managilan ta mag tan-aw sa tong kaugaling mong panginahanglan igsuon, tan-awon po nato ang panginahanglan sa uban. Unang kung mahal nimo imong isig ka tao, mo sakripisyo ka. No, mo sakripisyo sama sa mong gihimo karon igsuon, wa may mga sweldo ani. Kanang nagabudyong sa inyong mga kabaranggayan igsuon sa inyong sityo nga mga trumpa nang lakaw na igsuon tungod sa kausa nga ipaabot jud ang
word of God nga to sa mga katawan, first one sa ato ang sugo sa tumboy nga Dios, no? Maningon si Jesus igsuon nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan o isangyaw sa tanang katawhan ang maayong balita. O ipasangyaw ang maayong balita sa tanang katawhan. Ang mutuo o ang magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo sinutan. Kaya nga nung kondisyon ang tao na dapat natong masabtan nga kahimtang nato. Kaya bisan pa siguro tarong ang imuhang panginabuhi, maayo ang imuhang panrabaho, murag hapsay ang inyong panimalay, murag maayo ang imuhang sitwasyon sa imong pisikal nga lawas o sa imuhang panginabuhian igsuon maayo ang imuhang kahimtang igsuon sultihan ta ka na kay dapat masabtan o na kay dapat makit-an, no, sa imuhang kaugalingon nga naa di kay kulang gikinahanglan din nimo ang kaluwasan nga gikan sa Dios. Gikinahanglan din nimo ang kaluwasan nga gikan sa Dios. Kay timan igsuon na kinabuhi kaning kalibutan nga di lang sa lawas. Kay kung lawas ra igsuon ang pagkinabuhi nimo ning kalibutan tanawan ang nasa lawas ra ang nasa lungon. Di lang gina makinabuhi igsuon pero mao lagi ni dapat masabtan nato nga di ang lawas ang ato ang kanang pagkinabuhi ning kalibutan na igsuon di ilawas ra ang ato ang gitagad or angay tagdon. Kinsahay ang tao nagtagad din sa lawas. Gatiman niya, yang gipakaon, iyahang painom o iyahang gatiman pag maayo gipapahulay, no? Iyahang gilingaw. Mo na igsuon na gisinaan ato ning bagnosan og mga nagkadaiyang pangbagnos aron lang yun mo gwapo mo himsog na mayong tan-awon. Mao gina ginahimo nato igsuon sa tong lawas, no? Pero sultihan ta kay igsuon magtan-aw ta og kana bitawng kamatuoran, no? Duol tas kamatuoran masabtan nato igsuon ang ato ang kahimtang unsa gyud ang kahimtang sa tao. Ingon ang pulong sa Dios makabalo ko mas kamatuoran o nga kamatuoran maghatag kanyong kagawasan. Gikinahanglan gyud ang kagawasan igsuon. Kanang kagawasan nga atong isgutan mao nang kaluwasan nga gi-offer sa Dios sa matag usa nato nga kinabuhi. Ug dapat masabtan nato ni nga ang ato adi ay nga pagkinabuhi ning kalibutan adi lang taman sa unod. Kung dili naapoy ato ang angay tagdon nga maong espiritual nga kahimtang nato. Gikinahanglan natong espirituhan ng kahimtang. Mao na igsuon nga atong dapat masabtan ni nga ang ato ding kahimtang diya sa espiritual questionably di ay questionably. Siguro maayo ang imo laging kahimtang sa lawas nimo kay dagang kay kabtangan na kay kwarta na kay balay nindot nga sakyanan so kuan kay suon kanang well supplied ka or kanang naagid kay mahimo diri sa kalibutan. Pero kumusta man ang imong spiritual? Kumusta man ang ato ang spiritual nga urog? Kanang dili makita nga ikaw. Kay kung makita lang igsuon, mao lagi na lagi kanang aslungon makita baya na. Pero anong di naman na mulihok, anong dili naman na nimo na masugo, anong di naman na mo response pag imuha ng istoryahon. Di naman gina mo agay pag imuha ng bunalan or kusion or unsa may imong buhaton ana. Imo pa nang butangan og trumpa siyang dalunggan di ginamingon oy nabungol ko. O di ginamingon. Nga lawas man na. Nagpasabot isuon nga tungod kay wala na nay kalag o espiritu. Kanang hinungdan nga nilihok na, kanang hinungdan nga response na, kanang hinungdan nga nasakitan na, kanang hinungdan nga nalipay na, kanang hinungdan nga misturya na, tuna sa kalag o espiritu isuon nga naa kaniya. Mauna ang giingon sa pulong sa Dios nga gihimo sama sa iyang dagway na kanhi igsuon na napanamastamasan sa kaaway, napanamastamasan sa sala. Mao na igsuon atong isgutan karon ang kahimtang sa tao. Kahimtang sa tao atong isgutan karon. Unsa man gid ang kahimtang sa tao? Siguro lagi manigingon ako nindot ang imuhang panglawas, maayo ka, gwapa ka, hamis. Tan-awon at himsugag yun. Pero unsa may giingon sa Biblia igsuon? Unsa may giingon sa Biblia?
patay na sa espiritu, bisan buhi pa sa lawas. Oo. Ama na ito na mabasa. Sige, atong basahon ha. Atong basahon. 1 Timoteo. Sige, anita sa 1 Timoteo ta. Oh. 1 Timoteo 5:6. Oh. Atong basahon isuon. 1 Timoteo 5:6. Apan ang biyuda nga mapatuyangon sa kailayan, patay na sa espiritu, bisan tuod buhi pa sa siya sa lawas. Ha? Patay na sa espiritu, bisan buhi pa sa lawas. So, mao na ang kahimtang sa tao isuon. Ha? Gani ato nang ikuan isuon. Isa-isay nato ni sa kana yung labi na kita nga mga hintil. Ha? Labi na kita nga mga hintil. Kay ang kung tanan mo kunin mo sa Biblia, duha ka klaseng tao diri. Hudiyo ug hintil, mga katawan sa Dios ug dili niya katawhan. Ha? Duha ra ka klase isuon, mga katawan sa Dios ug dili niya katawhan, katong mga katawan niya katong ilalom sa iyang pag siyang balaod, no? Mga Israelites o mga taga-Israel. Kita naata gawas ta sa Israel, so gitawag tag mga hintil. So ang kahimtang sa mga hintil isuon mauni. Niingon diri sa pulong sa Ginoo sa Episo 2:12. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Okay, ang pinili nga katawhan sa Dios mao nang Israel. Wala kamoy bahin sa kasabutan nga pinasikan sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Wala kita mailalom sa kasabutan ni Saul. Wala kita bahin sa kasabutan. Wala kita nailalom anang balaod ni Moises. Kung sa manda ita, nang kinabuhi kamo, nining kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. Mao na isuon ang kahimtang natong mahintil nang kinabuhi taning kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. Natumbok ni isuon sa to ang kuana espiritual. Kinanglan yun masamtan nato ni atong pagisgot kanunay diri sa ato ang stasyon 105.3 FM bisan pa ang pag abot nato sa pulong sa Ginoo, no? Nagisgot yun isuon sa ato ang espiritual nga kinabuhi. Mao gyud timan anato. Ningon diri Colosas 1:21. Ang giingon niya diri sa giingon sa Colosas 1:21. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway sa Dios tungod sa dautan ninyong mga una-una ug buhat. So klaro kay son, kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway kamo niya tungod sa dautan ninyong mga una-una ug buhat. Mao na giingon dito sa kuan ison Isaiah 59:2. O sa giingon sa Isaiah 59:2. Ang inyo hinong kalapasan mo ay nag-ulan kaninyo ug sa inyong Dios. Klaro kayo diri sa New Testament. Ang giingon diri kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga una-una ug buhat. Unsa man nila dautan una-una ug buhat, mao ni ang kalapasan nga isgutan diri suon sa Isaiah 59:2. Ang iyong kalapasan mo ay nag-ulan kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala, mga daotang buhat nato, ang gisgutan sa Colosas 1:21. Colosas 1:21. Mga dautan nga mga una-una ug buhat, mao na ang sala. Niingon siya ang inyong sala mo hinungdan sa iyang pagpailayo aron dili siya makadungog kaninyo. Mao nang igsuon nahimulag ta. Nahimulag ta. Layo ta sa Dios.